anaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mibiya ni atong dapita ug mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod. Ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlaw nga ipapahulay, miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya, ug giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria, ug igsuon nila si Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang maigsong babae ni ama dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila motuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila ka masakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila motuo. Unya miadto si Jesus sa kasikbit nga balanghay ug nagtudlo sa mga tao. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ngayong buntag ninyong tanan. Sa psychology nanang usa ka pulo nga gitawag nato phobia. Kana bitang murag matagam ta. Ngingatan napubya na jud ko ana oy, kanang meaning fear, kahadlok. Napubya na. Pananglitan daghan man nato kanang mahadlok og ngit-ngit. Ang tawag di ana nyctophobia, kanang mahadlok og ngit-ngit ba. Sa gagmay pabitaw ta suguon ta sa tong mamag papa palit itog asin kaw di gyud ta oy bahalag bunalan kay ngano man mahadlok tag ngit-ngit. Bahalag bunalan, pero sa mga bata raman siguro na, kay nagkadagko na nato, mahadlok naman taghayag, mangita na tagngit-ngit. Ingat ayaw diha kay hayag, arita diri kay ngit-ngit. Di mula sa sukwahi sa atong pagkaanak sa kahayag ba. Nga ato gining hinumduman, kung gusto tang mubuhat og usa ka butang diha sa kangit-ngit nga meaning way makakita, way makahibaw, magbantay ta kay iya na siyawa. Kana mahadlok tag may bawaan, goy kuyaw na kay na. Kay kung tinudan na ilang tarong atong ibuhat, di gyud ta mahadlok. Bisag kinsa pay makakita, bisag kinsa pay makadungog. Pero mo lagi na, mas may pang mga bata, mahadlok pag ngit-ngit. Kita, basta mo na nyctophobia. Napuy-lain ka ng mahadlok makakitag dugo. Ako nakakita kong nadunggaban, kita kong dugo, lainag sa kuntiyan, uy. Nungdong ko sa silingan na mo ba ka ng tigtrabaho ganig sapatos. Anak niya sipol, pag anak niya padunga siyang kamot. Pugnan na niyang kamot, anak siya, yay, samad ko. Anak di siya, hinahina niyang tanaw ba, pagtanaw na niya, sus, dugo man, kuyapan siya, oy, dahil siya sa ospital. Kaya na maingon anak, naipobya sa dugo. Nasa ko ilaing amigo, nanghuyab siya, pag panghuyab niya, sus, wala naman babalik yung papangig, nalakjo naman. Gana na siya, gidana sa ospital, kanganga. Pag-abot sa ospital, yung dictionary kay baro makuan. Sus, pagkakita niya sa dagong, pero timang dakuha ka, naayo. Natako, umiyang kuhan ba, oy.
Kinaamsan na siya, tyrophobia, ang tawag ana. Nga, mahadlok og dagom ba? So kanang dili magpabakuna, dili lang na kay mahadlok sila sa bakuna, nga madaghang kaming istorya. Ang uban ana mahadlok po kitag dagom. Di ba? Hadlok kitag dagom. Nya, kumunsag ay nato ni nga, kanang mahadlok ta isalikway. Ako nang gigugol dito ba? Fear of rejection. Naagi din nga anthropophobia. The fear of rejection. Naana nato, natural na mo bitong uban nato. Muhimo na lagi exhibition aron tagdon, magpapansin na lang kaysa di siya tagdon. Kay sakit kay para nato, kay anti-social kay kanang i-reject ta ba? Sakit kay na nato. Hinumdum tas mga bata pa ta, kung di ta pa pilog dua-dua kay badlungon ta paita gid narakas daplin ya sila dito lingaw kayo, pero di reject ta sa paita gyud. Mo naman ka-imagine ta kung unsa kasakit sa atong Ginoong Hesus sa atong ebanghelyo karon nga gisalikway siya mismo gyud sa iyang katagilungsod. Iyang mga pais, wa siya dawata. Nakaminos niya yung anak niya siya panday, di ba kung naman yung anak ba? Makakusog ay naka-lockdown ang iyang mga katigilungsod, mga wa siya dawata. Kaya wa man siya dawata, wa siya ka himog mga milagro ito, kay nahibuong siya nga nung wa sila mutuo. Nakaingon kasalbahis ng mga tawhana, katagilungsod pa. Pero katagilungsod na, kung atong hunaon-naon sa gasa sa atong bunyag, dili lang katagilungsod na to si Jesus, ato yung igsuon. Unya pagkadaghan rabang higayon, nga kita usab, musalikway niya. Pinagis atong pagpakasala, pinagis pagsupat nato sa iyang mga sugo nato, usama na ka pagsalikway sa Ginoo nato. Direct nga pagsalikway sa Ginoo, di ta mutahod. Unya nag-inguman pod siya nga unsay atong gibuhat ngadto sa isig katao, gibuhat sa niya kanato. Nato pa di ay pagsalikway sad sa atong mga isig katao. Sa mga higayon nga kita makasala, dili na pagsalikway sa Ginoo, kundi pagsalikway sa atong isig katao. Muna nga tagilungsod ni di natin tumuadtog tibuok lungsod, mutanaw kuno ta sa sulod mismo sa atong pamilya. Wa baka tay gisalikway sa atong pamilya? Maayo baka tagrelasyon sa atong ginikanan? Maayo baka tagrelasyon sa atong mga igsuon? Maayo baka tagrelasyon sa atong mga anak o atong mga anak, inyong mga anak? Di ko kalimot, nagsikol ko ba? Kanang hilugan masakiton. Abot na mo dito sa balay, dako kayong balay. Nga, abot na ko dito, suod na ta ko dito, maayo na. Gitawag ko balik sa gawas, pader, wa diha pader, diha dire. Kaya man, sus. Ilang mama, gimuag murag payag-payag dito gawas ilang balay. Nindot ug dako ilang balay, pero dito sa gawas, tuwa dito ilang mama. Nakaingon ko, grabe hawi. Ang rayna sa panimalay, dili na welcome sa sulod sa ilang balay, kay samukan sila. Dito na lang itaw, agrabihan na kaingon ko, sus, bubaw lang. May gani kay naka-experience po kong usa, nga, ingon anak yapon, sikol, ikuha ko sakyanan dito sa kumbinto, dinduta sakyanan, uy, mauwaw man tamo, sakay, anan yung sakyanan, uy, ibilin na ko nilas. Ningon ko nga, musunod lang ko ninyo, magdalang kong sakyanan, kaya hindi na mo mahagog ka ng hatod-hatod na kong balik ba. May gani, kinisugot. Pag-abot na mo dito, gamay nga balay, modest kayo. Nadagha mga auto nga nagparking. Nga, pagsulod na ko sa balay, dito ilang mama. Pero ang balay nga tanawon gawas, murag ordinaryo ko, gabot o suri, ay sus, murag first class nga hospital, oy.
Giatiman gid nila ilang mama. Ningon sila nga, sila kuno mga igsuon sa paningkamot sa ginikanan na nakalampos na sila tanam, ito di auto na gusto, pero to sa bukid sila. Ang ilang mama di mang gyud mo biya ni adtong ilang ancestral house. Diyan nag-ilog na mi pader, nag-ilog na may anang mama nga adto lang ka dito nako ma, adto na pero iyang mama dili lang jud ko. Biliban ako pagkanindot. Wa gid nila gisalikway ang ilang ginikanan. Nga pagkadaghan ra bagid ana nga sa gagmay pata atong ginikanan nabaw ug atiman nato. Pagkadagko na nato, baw lang kaha. Nindot untag kita na po'y mo atiman sa atong mga ginikanan. Nindot kay itong litrato ang nakitaan nga singa nani, duha ka magtiayon ba nag-asawa niya, tunga nila kanang ilang gamay nga bata, iagak nila. Nga sa sunod litrato, ang katong gamay lang bata, dako na, nga sila tiguang na pod, ang katong pong gamay bata, nag-agak nilang duha. Pagkaninduta, wa gid gisalikway. Ug maunay challenge nato karon nga sa atong pagpamalandong nga si Jesus gisalikway sa iyang katigilungsod, pila ka kagigayon nga kita usab bisag unknowingly nagsalikway sa Ginoo, nagsalikway sa atong isig katao. Ug mao nay atong pangayuag pasaylo dinhi ni Santos nga misa. Nga magpasalamat sa Ginoo pod nga bisan pag unsa kadaghan o kadagko sa atong sala, wa gid ta niya gisalikway. Dawaton lang gyapon ta niya. Ug sige siyang nagpakita siyang pagpangga nato. Wa gid ta niya gisalikway di ko nimo tsapuira ka. Wa gyud bisag unsa ta ka mga makasasala. Ug mao nay pangayoon atong grasya nga igsuon nga kining pagsalikway ako gining gigugol kay naana man ko dito Google ko fear of rejection. Butang dito anthropophobia. Butang sa ko dito fear of rejecting. Wa gyud na dito was vocabulary nga ato pa ang kahadlok nga kita silikway natural na nato tawhanon na. Pero ang kaning pagsalikway iya gyud na siyawa. Kung di ta magpada mga tintal siyawa. Sama nga maning kamot ta nga makadawa ta. Di ta makaminos bisag sikinsa pa. Mangayos ta grasya nga kung kita masaganay isalikway nga doon na tayo kalig-on nga dili ta magpanghaymaraot pod sa mga nagsalikway nato. Bahala nag-isalikway ta, basta kay dili lang kita maoy mo salikway.